Nga magingari ka sa Alicia. Maghakot no kag bilagha. Kumbati jud, nga naman dyan ang maninguha. Hi guys. Basi ganahan pod mo mamalit sa kuan bitaw guys katong t-shirt nga ang ipamalig sa una. Umahurot ni Kalin para niya sa operasyon puhon. Balik 100 pa siguro ni Kapin. Basta ganahan mo guys. Ang size dan nini danay large, medium o small. Acure worth fighting for may nakabutang. Ate ni ibang manito dito skualan, tikira, ipanuroy. Nahala man yung baratuhon. Magpaulit na naman kuspuhunan. Kaya nakapuhunan, mag-uura ng 20 mil kapin. Yung una naman yung 150. I-times ako no? 50. Ba't wag gano? Dos. 199. Kaya nga na pila. Di ko pugog na ang pinilaan. Pa-practice. Minsan ang kamupila eh. Ano mo yung pila ka? Lahi ang nga pinilaan. O karag ba kayo mapila? Anak Di nga na magpila. Ako naman yung balik sa barato na para makauli ko sa punan. I-display lagi diha. Kami hanya sa wasang pangkibas iro. Ano na ka mo pila tiguang na 35 hapit. Nga na magpila. Nga naon. Lahi mo na Hindi nga na. Lahi mo na pinilaan. Hindi nga na. Nga na. Lahi Bayan ko paghansag na eh. Para mahalin. Ito yung mga kaila. Kanahan mo. Pwede mo message na ako. Palit mo. Pwede pag asa mo natulong sa buhol mo hatdan. Deliver mo may igo sa piti. Piti, merkado ka na suminta. Mahalin na lagi ni. Don't worry. Di mo ba yung panus? Hi guys! Matang adon itong tanan. Grabe panahon. Nakuha na po. Sige lang nga tagkuhan. Ang sarap ng kalibutan ron. Nga ron tang buwan na. February kay padong naman summer. Di rin ta mag-1. Sige naman yung buwan. Karang adlaw ta guys. Hanggang plano mo agkakuskuan. Abang kalubihan. Eh magsusiko dito ka ng nabay malugi wa. Ang sarap man. Di ko ato kayo tabaligi dito sa bako. Bakit bakilibre ba dito? Andam kayo kung sanina. Kada ini order. Nangita ko karang medium. Asal itong medium dapit. Mga small man yung nasa ibabaw. Na ini order. Kuhawan sa kuhan karon Janti. Ang naman daan kay arong inigabot sa rider, ano lamang idulong dito. Magdawat na naman ko sa resibo. Kaya kuhawan man sa taga Janti. At nagawa na ba ka dun? Nay, ito ka apil, Nay! Kalimul na na, Nay! Taga ko, Nay! Gawa, taga sa kumilap, gagahapod! Ha? Kanira kayo mo ni gagay na unang pinagin. Hala, laway naman ng atang bisita. Ha? Kanira kini ka na. Kini, mo ni gagay hindi basa pa man naman. Kinang gaay. Basig din na atang kahoy, Nay, ha? Piniting ali. Ah, wala ba? Kanino mo ba? Kanira kitang muna na ha. Kung ano na Kas gabas na limon na ka na mag-gym. Basa pa man. Karadoy, nga lang yung narikas Alicia. Maghakot no, kag bilagha. Ay, ako naman eh. Tambo na rin yung uban kay. Nga basa. Usak adlaw pala mga dong init. Kisa mo pa yung nagbagha daan ni, Nay? Si ano? Amo na gitong ipalit. Kari gipalit ka nagihatag rani.
Yatag ra. Ako man nagbu. Gatag niya. Aw, di na mo to pailisan tong kwarta. Milo. Isaan lang mo to nay. Di ita tong takag birugha. Ita Babag ba? Asak to nay remilam. Gaan naman dahil ka to. Pwede naman na ikasong mo day. Ilang abo ibutang mag-aaral man mo kan kan kalya. Kita uban mo Tayo na mo gani. Basta na basta na. tamunan di. Kare ko sila na mapili. Aray mapili dari. Kain tambon na. Gani gani may. Aw gaan naman din nay. Dito mo ito ka bata po sunod. Magandaan ka pumaintan. Pero mawanan ni bugat ta ni kadyo nay. Na may tabun. Wa man ni mao ni. May tabun na ni. May pasag na pod. Pasag na pod, pasag. Tugo. Para kay Daan ni. Dugang nga pala. tamunan sa ni. Lusas, ulit tao. Daan ni. Hala, kumati. Kumati jud. Nga naman dyan ng maninguha. Maghakot jud binagha. Maghakot rawa nagbagha. Dana ba ni? Ilaw pa. Para may hinog. Hindi hala para basabi. Kumatik para basab kay labog wapay uwan. Unsa man imong hakot adto kasun halagi pangaon man imong kuan. Malbiri o naman ni dahon. Ang taligsik na lagi. Kuan na lagi. Ang taligsik na. Halag kabasakan napit na ni bunga. Ako mga basak na. Uli na ko, kanyang taligsik na. Kasi puro masakag butong, kadangog. Kaim na po kong butong. Toto nag kaating recipe nga. Tulog na sa yuti ayo. Kuan. Itanong na. Hinalang ni te. Hinalang away sila sa mutay sa. Anong itanong? Tatire kayo, chika tatire. Hinalang ang manok. Mutay sa kaway sila. Mamiag ko ang ate. Niluto, ha? Mabiyati mi. Dahil mari ka maluto, te. Pwede naman ka mga plate sa karandira tos lungsod. Na, mura. Hani ba ni kapatas yung te, patatas? Kapajas. Tatire kayo, chika tatire. Ha? Chika tatire. Iwot lagi na. Dito. Tuto nga. Ang plato, pagkuhan ni sa barag. Mama. Hinalang manok at ang gabi, sampai itong suwa. Litsong baboy na po. Kas patas ako. Hinalang baki. Hmm? Hinalang baki na po. At itong suwatan itong imong basta yung manok na yung subo, ang daray. Bangan. Ano, may pagkakas mga angkan. Ano magatasan? Parang magkatasan. Ako ko ito sila. Kuratan po ko. Kanibang hinalang, ang ano ipagkakas angkan. Ang ano porami, huwag ka ng mga lakas porami. Dito, may kapajas. Sige yan, sunog. Sinunabar nga, manok. Galing sinabaw nga isda. Awa mo sa isda di ay. Di may nga na po yung porami. Kaya wala naman siya dari, yung muli mas ila. Kana di kayo kawatag baboy mga kaangin. Basta mo abot sa porami karon kaduming gumam. Sana ni oras. Sina. Aptan ba pa yung paramento? Huwag pa. Magwa pa tayo. Huwag pa ni gindangan man. Wa pa ko nung gilang atap dati kay Jacob Ibres Manila i-order. Ano na? Tilang nila. Punta. Wawan. Sakay? Wawan na lang ang nila ko na. Wala pila. Bitaw gundangan sa bitaw.
Kasi mo. Kasi guwan. Ang galing. Apa naghigop ng sili? Ano pag igop sili? Ako ka ng, nga ba? Kaan? Hanggo pa. Igop sili. Along! Along! Limbo. Nakita mo sili mo ilalabak ko. Along! Ano gali upload na rin? Ha? Ay, uling buhol. Kusog na. Saya nga, di nga na dato na. Kaya di naman mag-vlog. Busy. Trabaho. Dato na siguro. Ako kuno dato naman ko ko. Yan sila, nag-atura rin kong panglaw, dato na. Muam na. Nitik yan na ganun may panglaw, pag naman, dato na ko. Kuya awa, sabat nagadagat ko sa Iskaya mo check-in. Check-in mo Iskaya, puhon. Nagduda po sila nga. Mara ko na kong na-askil nga, mara na ko na buhay sakit. Ang liang yan. Karang nga nga nang giduda, ingan nga ako sakit. Mga sa lang isang mga nang na diha, o ka nang tinagod. Mat niya na nga mawaag ang sakit. Kaya rin silang pudog ka ng nay. Ako na ako sakit. Dun sa sigarag pa-eron-eron, sigarag lubog-lubog. Nga mura na sa kawat dyan. Barang na sakit, basta kay. Sige gapong. Pagkatawa. Mura na gupulugwa. Nga naman kinabuhi kahit sa may problema. Sige kilak, sige lubog-lubog, kaya na sakit. Sabot ka matay. Mindset ba? Mindset. Gawin talaga ng mindset. Gawin talaga ng mindset, maring. Ano yung pasulabi diha. Basta kay Ayun. parato na po sa maintenance, ngisi-ngisi. Ako na iba na rin nga nasulod sa vlog, kaya bawa naman sila nga. Sige kong pa-check up, sige kong pa-laboratory. Parang buwan na, agang laboratory. Katulo. Maro ka guys, kaning taro sa vlog. Nga apa yung mga pangbati sa lawas. Ato mo, hunaan sa itong sakit. Enjoy na ka po, musta kinabuhi. Gising-gising mo na, kato-katawa. Kay, ug buot dis nga kuhaan tas Ginoo ug mo na siya oras ka ng adlaw mo taman sa takang adlaw ay nga raming kanabuhi mo nang maglingaw gapon kasa ko kaya migsuwa lutong ate Flordelisa ate Pordi ang ate Flordelisa kay di naman Flordelisa Pordi naman that's by Pordi kay mag matagidahan na sa kuan sunod Pord manang Pordi na Pordi